tayo. Palang yun kita na. Hindi sige na naman na tayo. Ayaw pala yun na. Nindot kay nauging. Isang kang diro, ma'am. Pag-uwag lagi na ako. Pati ngubuti kayo, sige sumay-sumay. Ako'y kapitan na yun, sige sunod-sunod na ako. Mo ni sulti ni dati saya pag-anilihin. Oh. Pumalitan ka mo kita. Anak, di lagi ko gusto mo pakasal na dit. Kung gusto mo, kamu lang. Tapoy. Asan ka man to? Mangita ko manghilot na ng uging ba? Tepa. Balik. Manghilot? Ubay. Oh! Sakto, bay! Doon ako kay Ila, bay! Ha? Siguraduhan ha? Pinaburit mo ba? Lagi, ako kay Ila! Lagi ko pa sa ilo ni mo, tabangan, di ka! Buta na! Tara! Pas! Ayo, Nam. Ayo, Nam. Saya, Oh, Nam, nakakami din ng bakit? Kita mo ni Luloy Kong. Naba si Luloy Kong? patay naman doon! Si Loloy Kong! Patay ka sa tay. Puro may patay kung ipagatuan ba yoy? Unsan ng taon yoy? Ano sa ako dun eh? Nang, napakay kailang manghihilot nga rin ang? Bito, no, kanang buhi ko ha? Ambot lagi doon! Na, wala na yung... Pero, Tani? nakoy na inumduman. Ha? Na? Nang? Oh, ingon na ikon na lagi. Oh. Pero, ako kay Bao, kay Gidungga, brabato dong. Ha? Hala dong, naaday ko'y na, kuan, ibawaan nga naapaday lain manghilot. Sama nang? Pero, Nang. Tempa na nga ka na yung pero murag alanganin. Patay na siguro nang. Tarabay oy. Patay na tarabay. Sama na. Nang dami na kayo. dong! Ano sa dong kay nalimot ko? Nga, manghihilot manday ko? Ha? Di mo mga baso na ba? Gilain, sige manubagan eh. Tempa man ako nga ma. Nadisgasya mo to. Sa may namugno ba? Ay, disgasya lagi. Dugay din si mama ato. Unsa? Bay. Tempa. Dila ko ilan bay. Kinsa man ba? Ana dre. Para pisto tanong. Dila ko ilan nga. Pwede mo hilot ng uging. Kinsa man na? Ya kay bawo ko. Buhi gini bay. Kinsa lagi na? Ako. Binuang naman dali. Di na binuang lagi. Ako lagi. Suhi ba ako? So, hindi ka ba eh? Si mama ang datong suhi. Unya, kung siya may mahilot ng uging, mas mo kagubot. Wala nga ako na lang. Suhi man ko suhi, mas mama. Nung ako. Bay, Ano problema? ban ba? Asa yung dapita balis kapitan? Alis kapitan, ano ba? Nakireklamo? Dulo kay reklamo? Saan? May kinagisgot ka na. Oh, Nato ito yung kapitan ba kay... saan? Dulo kay reklamo ha? Bibiyaan ka kasawa, bato yung balay. Saan? Sulti na yun. Kap, ay sa kapang. Wala kayong opisina din ikaw? Haha, Pili opisina. na magtabi? Wala na kinahanglan ang among opisina. Giguba. Wa pa na ayo. Guba na to. Tulad ng sunog. Aw, sige kay... Anak mo ganito. Di lagi ng puskon ba kay... Wa parang ito nang makiting tagaasa dito to na. Doon lang mo kayo papangita kap niya... Makakwarta yung ganig mo na yung makitaan. Tara. O sama na. Kuan, kung imo makitaan ka pa kay... Oh. Ako, salig mo ko din mo kay kapitan ko ka. Kita ko. Oh. Pero... Makakita ka gani kap na. Oh. May taon. Tara para makitan. Pila man. Kung saan may pila ka? Pila yung pagkitaon na tao. Abi na kung kwarta mo siguro tagi kwarta ka. May problema, buhata kung sa pila. Kina kong ipangita kap lalaki ni. Lalaki. Oh, pero... Ang problema wala mo kila kisingan. Grabe naman sad. Wa, gingan. Isang dudong. Lulong. Lulong. Ito, wag ko makailakap kay turista mo ko din eh. Mo na nga nangita niyo ko nimo kay may kinagkaabot ha. Unya, matabangan niya ko nimo. Uy, matabangan. Nga lugutang di. Makatabang ay ko Indot mo. ang istorya ka pa kay may nagkaabot ha. Sigrito lang na to. Di kito gwapo tong tuwada. Ha? O gwapo lang itong sigutan ba? Unya, kung sulti ka na ko,
makatudlo kag makita na mo balik. Ilan ng kwarta, ika balaka. Pangitaon tanaw eh. Oh, Sure ka? oh. Bati magagnaw. Oh, Dali na nila. Oh, isigri kita ni. A ug B. Oh, bati, guwapo. Takpan nila. unya ang rason ani Kap nga Oh. ako na sa pangitaon kay nakasukmag din ko na akong tawana. Nagkasugmagay mo. Oh, pero Lubig siya. wa sabi nga malupig kay Oh. ikaw na kini mga nagada magpabunog mo tadaan. Oh, Wala nga makita na ko tawana og asa na siya ron para makabawas ko. oh, bawas juga. Bubawas yun ko. Oh, sige, kinahanglan yun. Pero tabangin lang yun ko nga matutulan to na ko. Ay, sure. Pero sa mga papagin mo Kap nga mailhan to nimo. Ano ya? Nasumbagan ka. Nagkasukmagay mo. Oh, Kano sa man mo nagsukmagay? kaya mo atong sa adlaw. Atong sa adlaw. Adali. Sulod pa na yung kaso. Usaw na Kap. Mangita tagkin sa nagsukmagay itong mga adlaw. Atong unang adlaw. Di Para ka mo. mo to kisa ko sa magay. Oh. Adali. Ikaragi ka daw. Ikaragi makaluwas ako ni Kap. Basta. Unya, Atay ko Saman. kagod. balikon ti ka dinhi. Kung usa man, ug gumailhan na nimo. Oh. Tayo pa. Unya Kap, kung sumi pagi ni nga gusto ra ba na ako nga mailhan dayon? Okay. Mga pila man kadlaw mo balik ko dinhi. Pagkay ko. Tulog ka adlaw. Tulog adlaw. Okay, palihok ko pa na kung malititid na ko. Kap. Sige, sige, sige. May problema ka pa. Salamat kidaan Kap. Unya, mubalik na ko dito. Oh. Kay nangita na rin akong manghod. Awa ba? Basta tulog adlaw ka, mubalik ko nimo ha. Oh. Ya. Ikalimot. Ang dama ha. Oo, ako'y bala nimo. Basta importante nga mailhan to na ko. Oh, basta. Tulog ka adlaw. Balik dili. Pangitaan lang ang kapitan. Oh, sige, sige. Kaya ba nagkakit si Basta, kapitan? dini kapita Kap. Ako lang hindi man nga diri kita Ano nakado. yun? Magbaro ko na. Abot sa tulukan lang. Magbaro Diyan ko ka na. din. Oh, sige ka lang. Salamat kay Kap. ha? Sige na. Sige, thank you Kap. Sige, sige. Mga to Kap ha? Tulog Oh, adlaw. tulukan lang. Oh, sige. Kapitan Lulong. Ayan, sorry. Kapitan Lulong. Ang kapitan. Kakwarta ba? Kapitan ba yun ko? May nga po na eh. Kasi mga gigandong. Dito ko sila kapitan ay. Nagtabi ko eh. Kapitan. Kapitan po. Kapitan. Saan may ilo niya kapitan lain nga akuran mo ha? Alibog itong yung gisulti da. Long! Long! Magkatawa. Kitagtawa long nga. Nilabay diri. Nagkalo. Taas. Mag-rubin-rubin ang style ba? Wag man ka! Ako naman yung nagpaabot, mabunin mo kay... Yung ka, maglakaw ta. Wag ba? Oh, liwanag kita ka. Siyempre akong nasugat nga. Dili man tugikan. Ah, klaro. Kung adlaw, ano, ngungo ta. Wag, yun. Ako din nagpaabot ko nimo kay yung magka nga. Robing ta, tanod di ako. Ya, ikaw kapitan nga. Ano ba ka kay problema ka? Saman. Gilamat. Tawang sugat yun. Ikan diri. Na! Ah, kasi ko na hunar to nimo ka. So, problema nimo kaya itong sulbaron. Kap! Uy, pumunta na. Sama na. Nagkabalita ka, Kap. Na nagsukmagay itong naging adlaw? Ha? Dili sukmagay. Nakakuan ko si Teriyang og si Oging nagbugno. Ano to? Di ha, magwato. Di, lalaki. Wala man. Nagsukmagay dua ka lalaki. Kap, Kap. Kinahanglan yung pangitara to ni Kap. Kinahanglan yun, Kap. Bakit? Ato ko ng trabaho. Naan na ng balita, Kap. Pangitaon yun nato na, Kap, ha? Oo, pakita. Pero ano? Ano makag agresibo kayo? Kapitan ka. Ano? Vice kapitan ako ko. Pakitaon ta na. Pakitaon ta na. Yan, Kap. Problema na. Huwag ka gutom, ha? Gutom. Ayaw na ng kaon. Manarbaho na ta. Trabaho? Kita maguna ng kaon. Manarbaho ta ta na. Sige, sige. Sige, sige. Una, Kap. Tanag. Tadi, pantay na din kakwarta ko, ba? Ayo.
Kanay hapon na, te. Pwede mong utahan na, te? Oh. Kuan ba? Te, asa na dapat ilang adil? Adil? Tara ha? Kuan, kanang guwapa ganyan na siya? Anak ni Murag anak siguro na ng uging. Wala mo kibaw kinsa yang gibikanan, basta ako nibuan, adil man to yang pangan. Unya, guwapa ka siya. Adil. Anak man ani ng uging. Mau ba? Unya, asa mo dapat ila din eh? Murag naa may adil diri napita nga. Murag napuyo sa unahan. So baya na dan basta mao na na. Nada sa ubos? Oh, Sige, salamat kiti ha. may Okay, isa pa yan. para matutulan na ko ba ha? Thank you, thank you. Thank you kayo ha. Hello? Nadit! Kuya, dugayan ni mo mutubang. Kuya, asa man day ka? Nagsuroy-suroy. Abim na kung si tuyo ni mo. Ako tong ipangita ka tong akong kontra ba? Nag-inumdog ka? Ito na enkwentro na ko. Manya, kumusta man yung paglakaw-lakaw? Nangita po ko sa akong special someone. Ibaw ba ka nga, mura na tinuod itong gingon na tong bayot nga. Itong ipatag-an na to ba? Bao ba? Diliban ko ni Madam Carlota eh. Kato ba nga itong ipatag na ba? Nasugatan na gino ko ang babae. Nga, mawag siguro niya ako may kapikas. Pero ako ni pangitaon. Walang paduong na ko ron. Alaga bala ka god. Na, unya na na kuya. Uy, kinangalan tamo ito sa balay nilang Juven. Kay, ganahan ko nga magkaila mo sa iyang ginikanan. Unya, ako sang ihatag katong akong magisaad nilang regalo ba katong mga gold. Ikan nila bahala diha. Total, suod man ano mo ginikanan ni Juben. Kay ako adire mo diskarte lang sa kog ako. Ha? Tapi ato din nakalimot kog sulti nimo. Ang katong alahas nga gi-deliver ka ganiha, ikuhaan ako kusa. Kay ay lang pangutana ko kusa. Basta gikuhaan to na ko kusa kay doon ako'y tagaan ani. Ipaybaw to lang ka. Makaingon gyud ko nga mao ni gining bayhana kay makakita lang nako niya nga ni labay na sa tubangan. Ibayaw sa langit lagi. Maning ala ka balaka diha og di pa ko mahuli karon. Sa panikamutan ako nga patutulan ko ning bayhana. Mapay siguro. Mahimo kasabot ko ning bayhana kay tanaw na ko, dali raman ni pa, kanon, patuyokon sa pahad ba? Mapay siguro, doon nga tagpagkasalan eh. Isusuwan mo, uy! Day, Okay ra ma? okay ka may. Hindi ka lang ako kumawag din. Basa-basa. Oy, Adil. Opa. Pasinas mama ni mo ha. Kay mula ka una ko. Ay, ako na lang mangumpra sa... Ako na mamalit sa itong panihapon ba, ha? Pasina. Niduta tanawon. Basta bupingit ba? Kalabi ka tanawon. Diyan ito ko. Barbecue, barbecue. Oo. Ay, agay. Ayaw! Nani si Atoy Mobs, nanang nilot. Ako saan ni Upo ha? Ikaw, Juven? Siya? Siya din. Kawan ako na nakita mo yung hilot. Ikaw, Juven? Oh, ako din. Ako rin mungilot sa imong mama kay suhi man ko. Unsa naman sa ditoy? Bugal-bugal na pud ni? Inya na pud kong gisabutan? Dili din uy. Namatay naman kita ng mga hilot. Si Jubi na lang ang buhi og sinang teriyan. Oo. Imo patiwasan ako mama aning tawhana? Dili din uy. Kumao man sa mga hilot. Adil, kining makahilot man ko kay suhi ba ako.
Kamao jud ko ano? Di ako hirap, ikiram na ko. Hoy, Juven. Bahalag mabuktot pa na akong inahan tungod sa iyang piang. Di og di gyud ko musugot nga imo siyang tiwasan. Adil, ano ka sukugod? Pwede ba? Friends na lang ka? Bitaw. Dili ko makig-peace nimo eh. Kay dako na kagagatraso na ko. Maulayas! Mahilot din mo. Saan tayo? Sabi ba na ako, musugot na lang siya. Pandi agapon. Lagot niya ba sa nimo kayo? Ano ba yung surprise, dire? Hoy! Hoy! Hoy, Pinoy ako! Ay, nagkadinay lagi. Bayo kinakita, tagbali. Ang nakbilter di ay. Saan mo sa libay? Bay. Ay laga pila ba? Ako na niya. Amo ito aran. Sige, kita mo noon. Beto aran laga ba? Uy, kinakita to. Nasa di ka dili unya. Naka-practice na ka. Natural. Ang gipangan din ako na hitabo na yun. Mo ba? Daswag. Sumakaway ta balik. Su, alay la. Uy!